everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Hello? Ma? Arnel, hain ka man karon. Ma, kuan, ay nagpangutana kung hain ko. Arnel, nagtuman na gyud ako pangandoy. Usa? Usa buot mo ipasabot, ma? Ni ami karon sa ospital si Lily. Ako siya gipadoktor. Og mabdo siya, Arnel. Oh, unsa? Magkakita na gyud ko sa akong apo, Arnel. Oh, ma, unsay... Wa ka ba magkabati sa akong gisulti, ha? Mabdo si Lily sa imong anak. Busa pauli na diri. At timan ang imong asawa. Oh, ha? Pauli ba yan yun, ha? Sige, bye. Oh, Arnel? Naunsa man ka? Usa may dito po si Muinahan. Nga na ba magkat ng luspa diha? Usa may gisulti si Muinahan ha, Arnel? way na hitabo ni mama. Nalipay kay siya. Usa? Nalipay ang imong inahan? Unya ikaw diha. Ang imong naw mura gidatogon sa langit. May nga nalipay imong inahan, di ba? Mamo di gusto nimo mahitabo nga magmalipayon kuno ng imong inahan. Sa mga ohing adlaw siya kinabuhi, kinahanglan malipayon siya. Oo. Pero dili sa nahitabo karon. Kayon sa wag yun nahitabo. Oh, nga nang nalipay man si mama nimo. Nalipay siya. Kay mabdo si Lily, ang imong kaluha. Unsa? Mao na ang bad news. Mabdos ang imong kaluha. Og nagtuo si mama nga ako kining anak. Dako ang problema ha, oy. Og sigurado na gud karon nga labihang lipayan na ni Lily. Mabdos ko. Mabdos na gid ko. Og siya nila mamay mga maning agaw gisamag. Lele. Lele. O saman. Okay ka na. O saman alain pang imong lawas. Okay naman ko, Mami. Ang ako lang kabuhi. Natural magyud ang imong kabuhi. Muto nga gyud na basta magsabak ang usa ka babay. Basta pag-amping og maayo, ha? Amping gyud taw na ako apo day. Oh, Mami. Walang kakahibaw sa kung gibating kalipay karon. Mao na lang kaday akong gipaabot ang akong apo. Pero karon nga doon na namoy anak si Arnel. Kompleto na nga akong kinabuhi, Lily. Ako son, Mami. Kompleto na gyud mi si Arnel. Pero unsa? Kinahanglan atimanan ko ni Arnel, Mami. Ayaw ka balaka. Ako na siyang gitahugan. Mapauli na to siya karon. Tita, nagpalit na lang kog imong makaon. Kay wabi ka mo kaon nga may ani sa ospital. Oy, okay na ko, Ibon. Ihatag na lang na ni Lily ka ng pagkaon nga damo. Oh, ha? Mas gikinahanglan na niya. Kay mabdos siya sa akong apo. Oh, ha? Maka na tinuod, Yvonne. Palipayasad ko, eh. Oh, mabdos ka na di ay? Oh, good luck. Dili good luck, Yvonne. Congrats ang isulti. Pastilan, abi ninyo no, gusto ko nga babay, unta ka ng akong unang apo. Bisan unsa lang, Mami. Basang importante nga, duro na kami anak si Arnel. Ug doon na ko'y apo.
king inggotan dili nga iuli ng auto has abangan. Ay, sas. Basta lang, murag yung tag dato nga migamit ini. Oh, kidato bitaw tang tanawon tiyo. Ngayon, kung tanawon lang, pero sa tinuod nga kahulugan, no? Layo rata sa kumingking sa tinuod, yun nga taga dato. Na. Kinahanglang ato nang mabawi si Lily tiyo. Sige. Kidnapping nga ning atong buhaton, na. Ha? Di mahog og kidnapping tiyo. Unta mo din eh. Igol na akong mawion ang usawa. Muna isilsil sa imong utok ka mulinaw. Amo na gitawag og bawi napping. Unsa may atong buhaton ini? Ha? Bawi Magataga rin napping? sa sakyanan tiyo. Hmm. Ug ako ang makuha ni Lily sa taas. Kinahanglang inikakita ni mo nako o ni Lily nga magawa sa ospital. Ha? Kinahanglan nga mapaandar dayon nimo kini sakyanan. Oo. Kasabot na ko. Ako'y parasibat. Mao na. Ha? Sabot na ka? Kay mariho tiyo para magkasibata. Yes! Namabdos kita si Lily. Ug ang nakaproblema ni kay nalipay si mama sa iyang pagmabdos. Unsa may mong buhaton na ron? Gisuod kong lilis problema da. Masakitan ang imo inahan kung may baw siya sa tinuod. Ug posible nga atakihon siya sa sakit sa kasing-kasing. Arnel? Kinahanglan makalingkawas ko sa laang nga gimugna sa imong kaluha, Dalia. Kung wa pa kay nahunaw na ang paagi, kinalang sundon mo ang gusto si mo inahan. Unsa? Sundon ang unsa? At imanon mo na si Lily sama sa tinuod nga asawa. Oh, ha? Mao na lang yun yung mabuhat nimo sa pagkakaroon, Arnel. O pauli ka sa inyo, o gatimanon nimo si Lily. Lily, kinahangla ang pingan nimo ako apo, ha? Oh, Mami. Ang pingan ko siya. Pero, mayon ta mo pa ulit na si Arnel? Ako na siya gitawgan. Mapauli na to. Malipay gid sa siya nga doon na namoy anak. Maayon ta. Sige, dinikaon na ha. Kay makigsulti ko sa imong doktor. Salamat nga may uyon kinako ang higayon. May mabdos ko sa anak ni Jigger. Og si Arnel ang mapugos sa pag-angko niini. Ang inahan ni Arnel ang akong kamiton. Aron mo balik ka na ko si Arnel. Og mapugos siya sa pag-atiman ako. Sorry na lang, Arnel. Pero kinalang mo balik ka na ko sa gusto mong sadili. Hain naman ni si Jigger. Wa pa man din sa parking lot. Oh, uy. Sila na ka na. Maayo kay nakapangabang sila og auto nga tinted. Dili maklaro ang sud ini. Doolo na ko sila. Simon! Oh, si Belio. Miss! Kapanuhay! Ganun ni ama ni siya. Hindi ba nagpapasusta taas? Pamauli natin kalita. Ano na ko magbuhat ninyo di sa parkingan, ha? Oh, ha? Misibon, nganom ka? Murag kag ng luspad. Oh, ha? Oo, man. Kuan. Sige. Mo saka na lang ko sa taas. Unsa man? Maayo tingali nga pagasolinahan lang una na nimo ang sakyanan. Okay na. Samtang dito mo sa taas ospital, nagpagasolina mo ko. Puno na. Ha? Ano lang ko din, miss? Okay, sige. Sako na ko sila sa taas. Panuway. Tuwa man dito mo parking ang van ni Tita Corazon. Tuwa pagid sa dool sa giparkingan ni Jigger. Mila ka man lagi to. Wan mo lang usog doon na to si Miss Yvonne. Wa ka kita sa lalaki nga miduol yan, tiyo. Mao na ang kapugong niya pagduol na to. Kauban na sa bahay. Okay. Driver din na nila. Yeah. Di ba yung makakita siya na ko, tiyo? Yes. Kaya kasultin mo yan ang tawa na. Uy, kaya na magbarong at tubangan sa ban nga puti. Oh, Na? mao na. Okay. Bisit. Kauban na nila.
Miring. Noos, Ma'am Yvonne. Ano? Hello, Ma'am Yvonne. Balhin mo og kaparkingan. Palayo mo anang belyo. Oh, Ma'am Yvonne. Lihok tayon. Kay hapit na may manaog. Kalabat sa kong uwi. Kung ako pa ikaw. At una-una ni mo akong kaluha. Ugi mo ni ati manon. No. Di ko makahimo sa pagatiman sa di na ko asawa o anak. Unya. Paunsa man na nimbo. At akihon ni mo inahan kung mabuking slili. Kinaanglang makawanahan ako paagi unsaon nga makalingkawas ko sa imong kaluha. Oh. Nanawag ng panuway ay. Hello? Sito yun mo? Ikaw ang tuyo ko. Kung nanawag ka, arong pauli ko. Pues, dili na mahitabo. Mabdos ko, Anel. Kinahalang ati manon ko ni mo. Aron dili ko mag-uol. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!